What's up mga kawiti? Welcome back to my YouTube channel. Kini real talk ni siya, real talk. Istorya tag tinud-anay ba? Sa Bisaya pa. Advice lang ko sa mga kanabitong mga dalagingging, kan mga dalagita ba? Kanabitong gusto nang musuhay uyab-uyab. Akong advice ninyo day. Ayaw di mo paghinali day. Kung mahimo man, kung gusto na di mo mahuyab, pili dyan yung lalaki nga tarong day. Tinong masaligan. Kaya kasagaran karon sa mga lalaki day. Sus, mayroon na sa tumiro day. Makuya gani mo? Kauya pa mo? Ay, ginimitan ka yung kamot day. Ingnan day. Tapos mapandol ka na kigamay lang day. Sus, ingnan day. Babe, panghinay babe. Masama din ang imong kiin. Kiring day. Pero magminyo na gani mo day. Maunitiman ni day. Once magkuyo gani mo day, bian-bian na lang ka day. Distansya na tagduha ka pa. Mauni tinuod kung mapandol pa yung kasos, igo rin yung kalingion. Tingnan na ka eh. Taon sa mga? Napandol ko babe. Anong napandol mo ka? Huwag ko kita sa kong gitanaw. Maon na! Kinaglakaw magtanaw sa mga gitumbang. Sunod gali maglakaw ka. Tanawan yung gitumbang. Ganda. Hag lang yung naong mo.